Wala na inaabdan nga mga balaya ang mga residente sa Sabroso, Ecoland, Barangay 76, Das A, Davao City. Humana nga niulbo ang dakong kalayo. Pasado alas 3 at takdas kahaponon. Mayo size to spill by the size. Sa pakinginabi sa DXDC Arman Davao kang Richard Tumabini nga nagsugod ang sunog sa tapad sa ilang balay nga sa pamilyang Corpus. Matud pa nga wala ang ilang silingan sa diyang nagsugod ang sunog. Wala sab sila'y nasalba nga gamit human nga naatlan nga nagbiyahe siya niadtong higayuna. Nangayo sab sila karon sa tabang sa Panggabanan aron nga makasugod sila sa nasinati nga kalamidad. Wala na gud sir. Ugdaw na gud sir. Nakoy pagmangkon sir, nanang kalayo diri. Diri nang kalayo, di na siya kasulod. Ya akong mga gamit sa sulod. Nakoy mga gamit. Samtang base sa nakalap na impormasyon gikan sa Bureau of Fire Protection Davao, upat ka mga balay ang totally damaged. Usa ang partially damaged, ingon man, padayon pang gibistigahan kung pilay kantidad sa nadanyo sa naasoy hitabo. Kasama mo sa balitag serbisyo publiko, Radyo Man, Bien Nabanos Tatak, Armen.